Ani ha, tabunan ako imong mata para dili ka mabalaka. Pastor, hubuan na ihasutan. Oh, naku, ana sis, oy. Anak kayo, oh. Dita, hiring mo. Asa rapid magpabunyag diri ha? Gani no? Mo pud problema lagi na to ba? Kay magpabunyag mo di ba? Pabunyag ko. Taktang pre na idan na to, pati na bunyagan. Oh, lagi 21 na ko, wala pa nabunyagan ba? May gani kay 21 pa ka. Ikaw na 28 lang. Ay, isa kumutaan nga ng tigulang na oh. Si Tara, ay kana murag sweeto ila kay tigulang naman. Dugay sa kalihukan na. Ayan, ko tara. Tay. Pwede yung matahan na tay. Usa ba? Kanang lagi na ibalaan diri tay nga kanang nagabunyag. Nga naman day, magpabunyag mo sa inyong anak? Dili tayo kami ang magpabunyag. Ay, sas! Wa ba day mo yung mga bunyag? Nang gongis naman ang mga naong ninyo? Sa mga tay nga mangansyaw man ka. Saman tudluan minimo. Mangansyaw ra ka diha. Usa man? Nasuko ka? Kamu pa'y nangutana, kamu pa'y masuko? Wala, nangutana rin magtarong sa mga tay no. Asa jud day magpabunyag tay kay init na kayo ba? Kagaila naman po doon ako diri na human sa pangibot sa tangad. Gisamok-samok man mo? Pasensya na kay tay. Tudluin na mi tay bi kung asa rapid tinang inita oh. Kita mo anang gring agad? Naa si Pastor Dira. Mo na mo bunyag sa inyo ha? Tara man ay diha oh. Wa man day kaningon tay. Tara, kainit na kayo eh. Ayo! Oy, unsa may ato bay? Naara man day ang tao diri oh. Oy, unsa may tuyo ninyo di ay? Tao tani pangutana bay. Diri ko nagpuyo si pastor katong mamunyagay gani. Oh, naa dire. Ana? Oh. Pabunyag mo tabi. Ako siya. Palibig ako. Dati, ino sa ako. Oh, sige. Tama ito natuan bay. Pabunyagan na kitaan eh. Pastor Franz. Nanangita sa imo ni Pastor Franz oh. Oy, kisama na. Oy, dayon mo. Kasi kaalagan ako ninyo. Ay ka na ang pastor, magpabunyag ko tayo pastor ba? Away problema sa kuha ng bunyag. Pero dagko naman mo. Dayon mo sa kumbalay. Dayon mo. Dayon mo dito. Ay pastor, usa may kinahanglan nga requirement sa mga nga para mabunyagan na minimo. Sa akong isip usa ka pastor, pagtuli, bunyagan ko na. Ay, naaraw di ay. Tuloy ka na. Puting tuliya oy. Pisot pa ba ako? Pero sige lang, ako nang ate ko si Pastor. Dili man siguro niya tanawon. Tuloy na tanan pastor. Tuloy na may tanan. Ay natuli ang mong tulo. Pero i-check ta mo isa-isa bago ta mo bunyagan. Panahon na niya para makikita sa ilahay. Na, bigyo ko kekyo sa niron. Kita tanawon man. Kita jud ang tik-tikan niron. Ay ikaw naka-jersey, i-check na ko na yung mga na ikaw una na ko bunyagan. Ali diri. Ali, i-check ko na yung mga. Alay kasi ikaw sa iya oy. Okay na, tuli, manday ka. Bunyagan ta karon. Next ka na isa naka-yellow. Sulod diri, i-check ko na ko na yung mga bago ta ka bunyagan. Anak kadako sa iya oy. Okay na, bunyagan ta karon. Okay. Tuli, manday ka. Ka na nagkalo. Sulod diri, i-check ko na ko ka, then bunyagan ta ka. Bulabog di ko aniron. Pero ako na yung yun. Pastor, nakipisto sa mo. Sa mana? Pisot pa ko. Ay nakoy barkada na manuli ay. Pero bakit agyapon ko? Okay ra man mong tulo di. Ay wala may problema na. Sige, sugdan ta mo bunyag ron. Kainit pa sa panahon oy. Ay, sister! Nalagi ka? Sister, ganina na jud ko nangita sa imo ay naranay ka diri. Oh, nara ko diri nagpaabot. O si tuyo nimo sister. Dako i-offer sa imo na malipay pug kaday. Uy, unsa man na? Di jamin nako tong isa ka lalaki day. Ang ihaday ay buso kay day. Nagingnan ako na ikaw ang mutuli. Na makakita ka day. Maingganyo jud ka day. Diha ka day. Ano ka? Uy, excited ko na ba? Murag magamit na jud ako akong pagka-nursing. Sige, tara day. Tara. Asa siya? Tapos ba? Tara, bisita. Gusto may gunat ng diri ah. Una na lang mo par, kay gipabot ko na sa Pastor. Ano man? Kuman naman tagbunyag tanan. Nakoy tayo siya. Oh, sige, una lang may. Sisi. Wala mi. Yeah. Sige. Dugaya po ni Pastor eh. Asa man to niya gikuha ang mutulis sa kuha?
Mau na ni dari? Sis, sabay mong obra, ba't masakpan ta? Magpakalalaki kita, para makita na to yaran. Halo na. Sige, sige, ako bahala, anak. Asaman ka na? Sige, sige, ako bahala, anak. Uy, Pastor, mayan, kaya nabot ka. O, kunin mo tuloy sa mga. Ikaw ako tulion. Oh, ako ay mong tulion. Tara, tara, tuliw na ta ka. Ayaw kahadlok ha. Ako bahala sa imo ha. O, dali na. Higda ka diri ah. Ayaw kahadlok kay. Dali ra kayo ni ako tuli. Yan na, sige na. Higda. Check, dili ni sakit ay mong pagtuli. Ayaw kahadlok sa kutuli kay. Dali ra ni. Pero, bago ta katulion, tawagon sa ako assistant. Check, pwede ikaw na lang. Maulaw mong good ko. Ayaw pa ulaw-ulaw dara ah. Kay dili na ako makaya pag ako ra isa. Sige, check. Pastor, ani dari pastor, tabangi ko ani. Sige, kaya para madali. Ali pastor, tabangi ko ani. Okay, sis. Gaano mo kayo ay. O, usaban, ready na ka? Oh, ready na check. Pero unsa ni natuli ni? Kanina tuli, pakang ni. Wala anesthesia ni? Wala na, diritso na ni. Ani ha, tabunan ako imo mata para dili ka mabalaka. Pastor, hubuan na ihasyutan. Ano, sis? Oy. Anak kayo, oh. Check, wala pa. Dugaya, oy. Paabot lang dara kay murag kunat naman kayo ni imo ha. Sige, sugdan na nako ha. Agay! Ama, tumisiggan na kita, bay. Ay, baka mabalikon siguro nato si Mandy dito ah. Ano man? Di para mag-celebrate ta ba? Kaya para sa matarbunyagan. Tama ba ito? Hindi ba ito ba? Wala to, lato siya ta. Tara. Tara. Ito, ano ka doon? Ay, Biskot, bayot din na si Pastor Franz. sinchik mo bayot mo ba din na? Baka si Mandy man ba yun? Nagpatuli. Banto ba na hindi niya siya musabay sa kuha pag mangihi? Wala pa man rin si Parit ang kalo, anak.